our feature stories this week, Honorable Ontoy Ristillador ang tingog sa mga kabatan-unan. Si Honorable Yunilio Ontoy S. Ristillador Jr., 25 anyos nga SK Chairman sa Barangay Makilaw ug SK Federated President sa Tangub City, usa ka ehemplo sa batan-ong leader nga matinud-anon ug mapaubsanon sa serbisyo publiko. Ikalima siya sa 7 ka anak nila Yunilio Sr. ug Vivian Ristillador, usa ka mananagat ug labasira. Bisan nakahunong sa kolehiyo tungod sa kakulang sa pinansyal, determinado siyang magpadayon sa pag-eskwela samtang nag-alagad sa katawhan. Niadtong 2023, midagan siya isip SK Chairman sa Barangay Makilaw ug tungod sa pagsalig sa mga batanon, napili siya nga SK Federated President sa Tangub City. Ilalom sa iyang liderato, gipahigayon ng unang linggo ng kabataan 2025 nga nagtigom sa mga youth leaders, KKDAT, YLP ug LGBTQ++ members nga nagpakita sa pagkahiusa ug pagtinabangay sa kabatan-unan. Subay sa iyang motto nga if others can do, why can't I? Padayon siyang nagdasig sa mga batanon sa pagpangandam alang sa mas maayong kaugmaon. Isip chairman sa Youth and Sports Development, plano niyang magpundo alang sa sports equipment sa mga eskwelahan ug barangay aron mapalambo ang interes sa sports ug malikayan ang bisyo. Gitinguha usab niya ang pagtukod sa Local Youth Development Office, usa ka opisina nga mahimong tulungaan ug tambayanan sa kabatan-unan diin sila makaapaabot sa ilang mga kabalaka, ideya ug plano para sa kalambuan. Si Honorable Ontoy, usa ka batan-ong leader nga nagpakita ang tinuod nga gahom sa serbisyo, dili makita sa posisyon kundi sa kasing-kasing nga andam maminaw ug mulihok alang sa katawhan. Kini si Rica Mabaso sa yanong balita sa Asenso TV, una ang Ginoo.